Ibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na ingon sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Gabida. Ikaw ug ako ang tagiyan ni Gabida. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matagtuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon. Urong. Ako mismo ang muhatod nimo. May tuyo sa syudad. Tana mo, Martin! Biyan! Kung mo na, pwede sa kumudungan ninyo, sir. Mularga man ta ko karong last trip. Pero mangokasyon na lang ko sa inyong motorboat. Kuha. Sige. Mularga ka sa diay. Oo, lagi. Ego lang ko mo bisita kang Paulo. Ano ikaw raman ang bisita sa iyong anak? Huwag ko makikita sa mga asawa. Na, nervyoso ka itong mutabok loud, sir. Dagaton pag yun, maong lisod na kayo. Maubitaw nga ako ninggingnan si Paulo nga mag-ulian dito bisag kana lang panahon nga mangadto mo sa syudad nga maatol nga dili ting trabaho. Tana mo, humiyan. Sila day, sir. Ang buot kong ipasabot. Di ba kinaiya mo man nga mangimbitar og mga sakop sa villa? Okay lang yan. Kamu na lang. Huwag sa'yo magkao sige luto, spy. Si Papa ra ba nagluto? Palihog lang, Paulo. Kuha ang mga butang ni Mayan sa bangka. Ingna sila nga di na lang mo hinayon si Mayan. Tatay, uy! Ako na limo ato. Manugo pagit siya. Pero si Sir Servando... Muato ko. Muagpas lang ko. Musunod lang si tatay, Sir Servando. Sige. Mabaabot ko. Siguro ang matugin mo.
Unsaon man nato ini. Dili na kita makabaliban. Musta kay Kikutay? Kapitan, tana, manakay na ta. Ha? Mian, may problema sa tatay mo. O sabay gusto ninyo? Mato ko dito? Dili. Sige na, Mian. Ayaw na kughuna-huna. Ang importante makapalayo ka. Ug ayaw na gyud pagbalik dinhi sa Isla Maria. Hangtod nga di muhuwas ang tinguha kanimo ni Sir Servando. Tay, Kapitan, ikaw na may bahaw sa akong anak. Kinahanglan mahasol si Sir Servando. Kanang may lain sa problema. Kapitan, kinahanglan nga may paluwap ng suwat sa abogado ni Paulo Mariano. Oh, nagkasabot ko. Pero siguro mong okay ra mo? Labi na ikaw, Martin? kung magkasakay na ko, manawa ko kang Sir Servando. Aron ni pahimutan si tatay. Ay, sige na. Lakaw na ka mo, Kapitan. Bitaw. Tepa, manawag kong Sikad. Sikad! Wa gihapon sila. Igutom na ko. Merced! Tawas, Cardo! Dali! Hello? Sir Servando? Mian? Sir, ako. Hay na ba ka mo? Hagayngir ako nagpaabot. Sir, sir, ayaw lang kasuko, sir, ha? Oh, kukuhan. Kundili angay kasukan nga naman sukuman. Sir, dili na lang ka kumuan na ron. Sa ubang adlaw na lang. Naglawig naman ko, sir. Isa? Daoy, nasuko man lagi ka. Oh, Mayan. Nahibaw ka ba? Sige, buhat mo na ko. Sir, sorry gid kaayo. Nag-away man gud ming tatay. Ha? Ngano man? Iya magyug kong pugsul. Bisag sa tubangan sa kong boyfriend. Mura bag iduduko niya nimo? Butangan man gud niyag Malaysia? Usay Malaysia. Ang imong pag-imbitar. Nauwa ko nilang Paulo. Lain ko sa tatay, sir, uy. Mas may kaugmaon ko nung ang ako ko nung kaugmaon may angay na kulang taon. Maong kinahanglan dili ko ikaw balibaran. Ha? Ingon yun niya na maginikanan. Maglantaw sa kayuhan sa mga anak. Ay, giingugan ko, uy. Di ko ganahan. Kalain na ng butangan og Malaysia, no? Unya, diha pa gyud isulti sa tubangan sa kong boyfriend. Maong naglakot ko. Milarga ko. Sir, ayaw lang kasuko, ha? Mabawi lang unya ko sa ubang mga adlaw. Pero karon, honest pa, kinahanglan sayog ko diri. Kay doon ako gibiyaan nga wala ko mabalanse atong Biyernes. Kinahanglan nga buntag sa Lunes, ready na ko para sa laing set sa trabaho. Mo-overtime ko karon. Ayaw ka sugo, sir, ha? Bye! Man. Sir, nahibaw ko. Anak na yung pagtanaw na ako. Maong, pasensya na lang karon, ha? Oh, sige. Sa pagkakaroon, pasayloon ko ikaw. Pero tiba na imihan, ha? Dili mo na kinuusbon. Ha? Oo, sir. Siguro na. Dili na gid mausap. Promise. Okay. Sa sunod semana. Hello. Mayan! Ipaw, tawag akong balik. Buset!
Dayan, gilabay na karon iyang cellphone. Salamat sa gitambag mo na ako, Kapitan. At least, dili siya makakasuko kang tatay. Oh, pero kinahanglang abisuhan mo si tatay mo sa imong gisulti kang Sir Servando, ha? Oo, Kapitan. Tawgon ko si Paulo. Da, tanawa. Sanay akong giingon ni mo. Wais lagi kinas, Papa. Salamat na lang nga nagkaroon na siya na. Di na mabalaka nga si Noy Martin ang pamtangan si Kusko. Pero time pa. Di pa na ka to si Noy Martin? Waar ba na cellphone? Kung manawag na siya kang miyan sa syudad, mubayad ram na siya tawag des lungsod. Kana mga kumpanya sa telepono. Oh, ato sa aton. Dali. Ay, salamat na lang nga nakaunaw na siya ni Ana. Si Papa ang nagtudlo niya, Noy. Salamat nga naa si Papa mo. Noy, paminaw ko. Oras na nga mubiya ka sa mong trabaho sa bilya. Asa man ko. Magkinahanglan sa akong sweldo nga akong pamilya. May trabaho na smian. Dili ka mahanlog. Pero unsaon ko pagsulti kang Sir Servando nga dili niya lainon sa pagsapot. Ay ina nga adto na papuyo sa syudad kay mao may gusto ni Mian. Pero ang akong trabaho Nga di ka na malang mo retiro, Noy. bitaw. Kung ingnan ni mo ni Ana, Noy, nga di na makabalipad si Sir Servando, Ana, oy. Ay, manaiming na lang ko. Kanang dili siya sa puton. Mas mayo tingali nga unahon mong hikling ang mga duol-duolin yung parente. Bitaw, Noy. Kanang mga igsuon ni Mian nga mga minyo na. Bisang naglain na sila. Kuyaw na kung mao na sila pahimungtan ni Sir Servando. Kundi ka na niya matiltulan. Pasensya na lang, Noy. Naangin lang mo. Dili. Kamo ang paglaom ni Mian. Nga di siya mahug sa mga kamot ni Sir Servando. Ha? Salamat, Paulo. Kung dili patungod nimo, haya na biktima na karon ng akong anak. Salamat sa inyong pagsabot, Noy. Pero dili kini hangtod-hangtod. May katapusan kini, Noy. Dili madugay. Dili na ni madugay. Uy, Ricardo, ikaw mo gudi ay. Pangalan Ha? Tuwa na sa taas, Noy, sa opisina. Nag-unaman siya nako nga inisaka. Tingalig, maabta niya ito rin itong share nga wa ko. Kahit. Noy? Ngano? Hiya. Ha? Kinsa? Paulo. Maglipong ng tanim mo, Ricardo. Nagsampit ka sa nga ni Paulo. Unya, mangutana ka kinsa siya. Ay, ang apelido ang imong gusto mahibawaan. Ay, Isidro. Mao na yung apelido. Hibaw. Kuyawan ako anto na. Hiya. Gahiya sa buo ni mo, Noy. Uy, gisultihan na taga-kinsayngan. Hiya ang teoray. Unsay kinsa siyang tinuoray? Ano man di ay? Tuo kang piki si Paulo? Si Paulo, mao si Paulo. Ako igagaw. Sukad mo ko makamat ko nubot. Si Paulo na siyang daan. Nagtubo ang nga nakibaon na nga igagaw mi. Dungan mig dako. Dungan mig eskwela. May ako siya.
Naibaon ako. May tungod ni sa gidamgo ni Paulo, no? Wa ka katingog. Nakatagaan ko, no? Ang matsabog di kaibaw nga ako may nagpukaw nga igiuro man. Mao na nga kailagyos Paulo. Dogon mig katug. Alam ko. Oh. Wali ka ni sultihi. Nangita man siya ni mo pagkabuntag. Hiya. Si Paulo? Igo orang nagpasalamat ni mo? Hiya. Bida na Ricardo, oy. Abi na kog dila rin na putol ni mo. Hasta man po dahil imong memorya. Makalimot man na ka sa kong isulti. May nahibaw hiya. Naibawaan? Ako bitaw. Daghan bagyo na siyang naibawaan. May gasa man na siya nga talagsaon. Mukalit lang na siya kaibaw sa mga butang nga di angay may bawaan. Magdamgo na na. Paulo. Si Paulo? Ngano? Unsa man si Paulo? Magamping hiya. Ngano mag-amping mas Paulo? Kinsa magamping? Si Servando? Kinsa magamping ka to? Kinsa? Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Urom! Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazan. Dalit sa Super Radio Production Center.